Maayong kilom-kilom. Dayong kilom-kilom. Subo, Kabisayan ug Mindanao. Niya na sa ming duha ni CB nga manuktok sa inyo tagsa-tag sa kabanga panimay. Dayong kilom-kilom. Aron sa paghatod ninyo og laing hopefully makahuluganon nga sugilanon nga inyong mapupuan o mga pagtulunan sa o makapahinulong sa ninyo sa inyong kagahapon. Kining atong sugilanon karong hapon atong gitaytulan og unang utang. Sa batanon pa kay akong reporter, di gyud ko ganahan mangutang. Ambot wa sa nakaleksyon ako sa una, ako jud tan-aw ng utang nga dako kay palasunon nya makautang na gani ka, markado na ka sa tibuok nimong kinabuhi. Kundi kang kabayad, mahimo kang prisuhon, mahimo kang silutan, mahimo kang pusasan. So as much as possible, di ko ganahan nga mangutang. Bahala na og wa na ko'y gikaon, bahala na nagkalisod-lisod na ko pag-ayo, di gyud ko mangutang. Mao gini akong pag kadiyot kay na ito na tawag sa telepono, take utang na ni. Hello? O bay? O sa lalamove? O pasudla lang palihog bay? Pasudla palihog? Sige. Nanang lalamove, Mar. Dili to. Utang to kay ang lalamove ni budget gipapalit ni Dr. Iris. Pero si Dr. Iris mo bayad itong lalamove sib, no? So, una gyud na kong usa gyud ta kakahigayon nga makautang nako. Ug kun kadtong utang wa pa ko mahadlok makabay unta ko adtong utanga. Dihang nabalhin ako sa DYRF. So gikas DYLA, nabalhin ko sa DYRF. Ang among studio sa DYRF sa una, ambot na pa ba karon? Diha gyud sa main campus sa University of San Jose University of San Carlos sa iskina sa Dan Pilais ug P. de Rosario. Ibabaw lang tutay sa Pete's Kitchenette, akong paborito nga restaurant sa una. Isip sakop sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, kami mga beneficiaries atong socialized housing program ni anhing Gobernador Vicente Tingting de la Serna. Kay si Tingting de la Serna usa sa labing progresibo nga lokal nga mga opisyal sa iyang panahon o daghan magkayuta ang probinsya sa Subo. Ingon si anhing Gobernador Tingting de la Serna, kini mga sakop sa media hambugiro ra kay porma pero wa ni mga nahot. So ato ni silang pautangon aron makatukod nig ilang kaugalingon nga mga panimay. Yan di man paigo. Daghan man kay may mga sakop sa media. So ang nasabutan tali sa Cebu Provincial Government panahon ni anhing Gobernador Tingting de la Serna o sa kadaguan sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas KBP Cebu Chapter na ilista ang tanang mga accredited nga broadcasters din sa Subo nga i-raffle. Ang makakuha og lote maoy hatagan atong mga lote. Nya ang mga lote perting ninduta karon na asbusay kanang ibabaw sa Marco Polo Plaza mauna ang mga luna sa socialized housing ni anhing Gobernador Tingting de la Serna. Sus. Wa ko ma-interest kay ingko utang di ko ano eh. Sus, usa man ang akong ngansa na bunutan nga doon ako yuta, unya, bubayad lang ko sa Cebu Provincial Government, makatukod na ko akong kaugalingong bay. Sus, lipaya sa akong mga kauban. Anong malipay man sila mangutang? Ingko pila may utangon na to para makabayad ta sa Kapitolyo. Kilang bubayad ko no tag 30,000, 30,000. Unsa man tong mga tuiga? Pasaylo ha sa mga tuig, di kong ka-memorize sa mga tuig, pero akong ma-associate, diin ko magtrabaho o sa estudyante pa ko, diin ko mag-eskwela. So DYRF man ko, nagsugod ko sa DYLA 1984, na nabalhin ko DYRF, I think 1989, dayong 1990. So maybe mga 90s na to, dekada 90 na to, na si anhing Gobernador Tingting de la Serna, maoy gobernador sa Subo. So tungod para nako dako kayo ang 30,000. So doon na pala nakasulti ba nako nga kanang 30,000 affordable kay na mahimo ra ka nga mo loan ana or unsa pero wa ginakasulti ba nako nya di ko ganahan mangutana. Kay tungod lagi sa akong attitude nga di jud ko ganahan nga mangutang. So akong giingnan ang
management sa DYRF, si Father Mar Alingasa, may manager na mo niya Dubol-anon nga SVD nga pari sa University of San Carlos. Ko, Father Mar, ako lang nang i-wave, di lang ko anak kay siya kaanugon ang hilyo, ikay nakabunot. Ko di lang ko, Father, kay di ko ganahan mangutang siya. Ayaw. Ay kahadlok mangutang, ang tanan mangutang mangyud. Basta wa jud ko makumbinser ni Father Mar Alingasa, so akong gi-wave, wa jud ko mo avail sa maong luna. Sus, karon na pagka nagtungad-to na nga nindot kay mga bay ang mga broadcasters silang akong kadungan o og lote nga nakadaog si Edgar Escalante. Si Edgar Escalante na ni bay karon diha, nindot nga bay ni Edgar. Si anhing Lionel Malasarte ang among studio head sa ABS-CBN na matay in town tungod sa sakit. Unya si Atty. Bingo Gonzales. Di pa mi koyong ni Bingo, dito pa siya sa ABS-CBN, ako DYRF ako, pero nindot kay bay si Bingo Gonzales diya sa Busay. Si John Tariman, I think nakatukod baka sila ubay. So daghan kay mga broadcasters na karon magpuyo anang luna sa Cebu Provincial Government na. Hinaot dili sila mo sunod target bawion sa ni Gobernador Gwendolyn Garcia, pero ila man ginang gipalit, ila man ginang gibayran. So hopefully secure ang ilang pagpuyo diha. So gianugnan kay kung sus. Di man di kahadlukan ang utangan no niya. Ang 30,000 mabahiran man di di man di kinahanglan bayaran ka usa, mahimo man ding data-datahan. Sing ko asunod. Magsusi nako, mangutanan ako kung dunay laing kahigayunan sa pagpangutang or dunay laing kahigayunan nga ingon adto. So, gikas DYRF, nabalhin ako og ABS-CBN. Ang among buhatan niya sa ABS-CBN, diya pa sa Esquina, San Siangco o P. de Rosario. Kanang building ron sa Asian College of Technology, kang Kongresista Bebot Abilinosa. Mauna ang among opisina, pero dili ang wana nakataas. Pero usar ganito kaandana, sprawling na to ang garaang building sa ABS-CBN atol sa martial law sakmito ni Marcos pagpawong nila sa ABS-CBN o gihimo na siya nga Maharlika Broadcasting MBS or People's Television nahimo na tong PTV basta ang government TV mao na ni puli diha sa among karaang building sa ABS-CBN na pagtingog pagbalik sa ABS-CBN diha nami unya pagsugod pa sa ABS-CBN okay pa to. Usa ka TV station o duha ka radio stations, ang AM o ang FM. But later on, ilang na-realize, naghuot naman yung pag-ayo. Kaya na-expand ang ABS-CBN, daghan na kay mga programa, daghan sa mga trabahante, naghuot na may pag-ayo. Ang sakyanan, good ka ng parking dito sa ABS-CBN, ng mga rice terraces, ka ng mga hagdan-hagdan nga parking, maghuot na diya pag-ayo ang mga sakyanan. So, nakahuna-una ang ABS-CBN pagbalhin o mas dako nga lugar. Ang lugar na hunahunaan sa ABS-CBN nga balhinan kanang diri sa barangay Hagubiaw sa siyudad sa Mandawi kay ila ra man sining lote. Gipanag-iya man ni sa RCPI kining lote nga gitukuran sa ABS-CBN karon hangtod karon na diri sa siyudad sa Mandawi. Sumura ra to og from one pocket to another kay mga Lopez ra sa tag-iya sa RCPI. Pagbalhin na namo, pagdayon na namong balhin, ang akong tanang mga kauban ingon sa balhin tagpuyo sa Mandawi. Kay layo naman kaayo. Kay ito aram ko nag-abang og boarding house sa Cebu City. Layo kayo masig kung commute kada adlaw, unya bati pa kay itong daan sa Mandawi sa una di o man mahuman ang highway. So, kuyog ni ko asa man ta puyo sa Mandawi. Siya na ako nagitukod nga kuan kini mga townhouse. Duol ra kay sa ABS mga wa ra kabot sa ka kilometro gikan sa ABS-CBN. At tuta dito niya daghan pa kuno kay bakante. Ilista ko, apil ko. Wa na ko mahadlok. Nanam ko yung daghang kauban. Kaya bawa naman ko nga, di tapisoho nung makautang ta. So pag, kuha na, pag sulti-sulti, wa dyan ko kakita sa site, wa ko kakita unsa klasiha sa bahay. Basta nisalig lang ko sa akong mga kauban, sila mo yung isusi. Niya niingon nga, Leo, na naka-unit dito. Kami nagpili sa imong unit, naadyo kas kinatasaan, naka sa 4th floor. Ikaw mo ba? Siya basta nindot kay kag view. Tapad mo ni nagtapad-tapad rami ni adtuha ang ako yung original ng katapad si Trixie
Tolentino. Daga pa na si Trixie Lopez pa na siya. Kining mga Lopez sa taga Samar, pero suod kini siya sa mga Lopez sa ABS-CBN. Naminyo siya karon ni Turtle Tolentino, anak sa tag-iya sa Castle Peak. Umuna angan karon ni Trixie Tolentino na. Pero kami ang tapad og unit dito sa 4th floor. Ubos na mo lain pa gyud akong tapad sa pikas nga wing, si Edgar Escalante o si Chona Escalante. Sa ubos na mo si Eliza Garrido, ang among kanhi pangu sa production department sa ABS-CBN. Dito sa 1st floor, maugi among leader, si agoy nanguog pang-recruit na mo aron nga aligre ko no kay diha sa Radya. Ang ilang napilian, Radya Town Homes sa Pagsabungan. Dito sa 1st floor, si Kim Hife, ang among administrative officer. Unya si Ria Gomez, nakakuha og townhomes yun ang iya, mga dagko ng ilang units. Ang among muro siya low-cost mga kondo ang among nakuha. So ganahan na kay ko nga, daghan kay kong kauban, nga taga ABS-CBN na sabihin ko, magdungan na tagkuan, magdungan na tao pamalhin. Pagkahuman na, nakapili na sila og unit, sila nipili sa akong unit. Ingon sila nga, Leo na kay kilang kamo down og equity. Ingon siya equity. Siya mura ko nag-down payment, ibayad na nimo, pero data-data na ka. After anang kanarang equity mo bundak, mura ni dako nga kantidad, silbi imong down payment. Unya, data-data na rin ka. Affordable kay data-data, madaras imo sweldo. Si Kim Hife gud ingon ang among administrative officer. Nahibaw ko siya pili ako sweldo. Ingo, sige, Ma'am Kim. Sukol ko ana. Sus. Pila may equity? 200,000. 200,000. Iko ni baliban mag-ius DYRF sa unang 30,000, kini pagkan 200,000. Siya pangutang liyo, 200,000. Sila god nag-una man sila nako sa ABS-CBN, so dagko na kay sila sweldo na sila mga stocks, ang uban nila na maligya og stocks. So dali na kay sila nagkakuha og equity nga 200,000. Basta ko pag yun itong equity sa mga townhomes. Gulupig ko ani taga ABS. Da kay bagurong mobalhin ato gikan sa DYRF. Kuha na to dekanan ani. Ako sa sugad pag gaming bata, akong habit magsinog deposito sa bangko. Sige mo kusulti ko mama, tanan nimo extra nga sweldo i-deposito sa bangko. Bahala kung sa kagamay na sobras imong kita i-deposito sa bangko. Total matigom man tanan, magamit ra na nimo. Sakto to akong mama da. Akong pang-retrieve tanan akong mga bank books. Hibaw mo, doon ako yung mga 5 kakaraan na kayong bank books ang uban, wa nagid gani na ako mahinumdumi. So kung kita na ang kwarta, kung sakto-sakto man ug ako withdrawon ang tanan, mura mo abot og 200,000. So di na ako ginamangutang. So, ako bitan ng withdrawon tanan, unya laylay mga bangko. So dunay branch nga naa sa Leon Kilat, dito ko og laing branch dito sa Colon, pulos downtown. Basta pagkahuman ako kubra sa 5 ka bangko, has kang burutan sa kong bulsa. Kuwangan na lang o mga 20,000, 10,000 ang kuwang. Doon na ako 200,000. So akong ginas, Ma'am Kim, na ako, kuwang pa ko. So, karoon na lang konting sweldo. Ang kabahin sa kong sweldo, mula akong i-data. Sige, basta ang deadline, mauni. So, laktor pagkasulti, naka-equity ko og 200,000. Dito primero, ningon sila mo, apply ta og pag-ibig. Hindi pa mo kuya boss pag-ibig. Sa requirements sa pag-ibig. Kutihan pa ko ba niya? Taas kayong linyas pag-ibig sa una mo. Pamanilami ng mga serbisyo sa pag-ibig sa una. So, ingos Ma'am Kim, kung di ka mo loan sa pag-ibig, at doon lang ka loan sa developer. Why may developer ni? Si Yapyok man, ang developer. Ingko niya Ma'am Kim, di ta ma-apiki na. Tiyali og mas nindot ang pag-ibig siya. Nindot ko Yapyok kay 5 years to pay ra. So, ang interest dili ko no kay dako. Di paras pag-ibig nga 20 years, 25 years to pay, dako kayo ang interest. So, gamay naman kuno ang monthly amortization, dara kuno to kong yapyok. So, sila rin yung nag-arrange tanan ako. So, pagkahibaw na ko, nga maunay monthly, sukol ko anak, dili na mahurot ako sildo anak. So, laktod pagkasulti, pagbalhin yun sa ABS-CBN sa Gobiao sa siyudad sa Mandawi, apil mig balhin. Diha namin puyo sa Radya Town Homes. Pero, uyab naming Iris adto. Akong Iris na nakoy
na ko ikuan Ars giloan nga bay siya unsa nang baya igo kundo ko no Ars mo ba na ikondo pero pagkakita kay Iris di man ikondo kay locos gid ba kana bang kan gid taon kayo kana bang di pasaylo at taga Radya Town Home sa dili man na high end gyud ang Radya pero kuan mao ginay akong unang Pinoy-anan nga ako'y na nag-iya na impas na ako ang akong utang ug nakaingon jud ko nga ako nagitag-iya ining kondo diya sa Radya Town Homes sa pagsabungan sa siyudad sa Mandaue. So pag balhin ako og puyo ako yung nadesidihan, di ko musakay. Maglakaw ra ko tungod sa dili gud duol. Mga kapin usa ka kilometro ang distansya gikan sa pagsabungan. Motong mo manghambog ko mo baktas ko 5 ka barangay. Pero di good. Pilar gud to kalakang pero kapin kilometro. So motong wa jud ko tiyan. Pagtrabaho na ko sa ABS-CBN, wa jud ko tiyan kay kada adlaw sige man jud ko lakaw. Gikan sa bay padung istasyonan, gikan sa istasyonan padung sa bay. Mao bitong tung napakaan kog iro. So baktas jud ko. Unya maabdan akong baktas mga less than 30 minutes. Jadi ko panington kay kadlawon pa man ako magbaktas. Padung sa akong programa alas 6 sa buntag. So mga 5:30 ito anak ko sa istasyon, sugod kong baktas mga alas 5 pas kadlawon sa Radya Town Homes. Unya safe man gud kaayo kay dagko man kay ng sidewalk sa nasunong highway diha sa Mandaue. So ignaog nako barangay Pagsabungan. Lakaw lang kog jutay abot na ko sa Kanduman Road. Di ko na Kanduman, technically mo ra og barangay Basak pa mateli na, pero Kanduman Road way nga. Sabi ko agi ko og Kanduman. No, pag musaka ko sa Kanduman padung na sa highway, Basak naman na. So Pagsabungan, Kanduman, Basak. Baktas ko mutungas ko sa highway, igabot na ko sa may Everready, Pagsabungan naman na. O di pila ka barangay ang nalatasan. So, mo ito manghambog ko nga, daghan kay ko barangay nga baktasan para lang ko makatrabaho kada adlaw. So, mo ito akong unang bay na inutang na ako yung naimpasan ug hantud karon ako na nag-iya ng among unit diha sa Radya Town Home sa Pagsabungan sa siyudad sa Mandaue. Na diha nagkauyo naming Iris nga magminyo. Wa gyud ko laing kondisyon ni Iris sa among pagminyo. Ingko Ars, kung nagminyo ta Ars, muhangyo lang ko nga di ko mupuyo sa inyong bahay. Kinindot ko ng bahay ng Iris diha sa Barangay Mabolo sa Cebu City. Pila na sila magsuon, mga anak na silang Dionisio Hacosalem, kanang gipasidunggan sa diha Hacosalem Street. Kada anak ihatagan ni Dionisio Hacosalem og usa ka hektarya. Naluna diha sa kanang kinatibukan nga stretch, nag-apil anang Mabolo, nag-apil anang karon Toyota na mo na ibay lang Iris kanang Toyota Mabolo. Ubos anak kana bitong kang Ricardo King nga murag repair shop, kang Jack Hacosalem na nga luna. Hantod pa na dito sa Luyo. Ilan ang tanang luna diha, tibok block. Pero lainan pa ko ba nga wa ko'y nahot. Unya ang pamilya itong Iris nung sa ikasulti, inigminyo na mo at kumupuyo sa ilabay. So, maorgyo ito akong kondisyon nga, Iris, at tutyo tapuyo sa akong bay. Sa Iris, nagkaibaw nung biya kay pagpapintal na ko sa bay, pagbutang na mo og tiles, kay bare man ang unit. Huwag man ginay, bati juga ayo. So, kami nagbutang og, kami na mintal, kami nagbutang og tiles, kami na malit diha og mga lamesa, mga lingkuranan tanan. Kuyog na sa Iris, ana, makahinumdum ko magdas Iris o Skyflakes unya magtanaw mi dito sa pagpintal o pagbutang og kay di ni pagsaway sa wayway tungod tali kay locos ng housing namo ang among bungbong kana bitong magbawd-bawd ang bungbong so aron mo flat og jutay ilang butangan og sana batak ba ibutangan na wala ko kay dugay-dugay na mga itong construction pero nasuito ko ang mga termino. So, hibaw sa Iris sa limitasyon in town sa akong bahay, pero nisugot sa Iris. So, human yun sa among kasal, ang reception dito sa ilang bahay sa Mabolo, o yung siya mga higala, pagkahuman, namutos Iris, una ginamong gabi iisip pagtiayon, kinasal namin ni Dr. Iris dito na sa Radya Town Homes. Nagperti na kong giltiha. Kaya ang bahay nilang Iris, mahimo ka magduwag patintero tungod sa kadako ba?
Ako kay itong ilabay sa Mabolo. Imagine ka ng Toyota Mabolo. Mo na ilabay. Yung ilabay tuwa sa sud. So, ang ilang nataran, parting dako Nakinis Marisa, gamay pa ni bata Marisa diha naman ni sa Mabolo. Well, Nagoy Orchard ang mama ni Iris, si Laura Cosalem. Doon na siya grapes, doon na siya mga punuan sa Kaimito, doon na siya punuan sa Chicos, daghan kayo. Kaya patuyang napato sila yung bakery nga katong Dinkidu nga bakery diya sa Mabolo, katong lamian kayong bakery. Ang nag-operate ato ang maguwang ni Iris nga si Jay Hacosalem. Nga among nasilingan diri sa Royal Cebu. In fact, siya nagpili aning yuta nga among karong gitukuran sa among bahay diri sa Royal Cebu. Pero si Jay Hacosalem mao'y nag-operate atong maong bakery. Ug daghan kay nganahan atong Dinkidu kay lamian kayo mga binangkal, lami kayo pandesal, lami kayo mga pan. So naanan si Iris nga dako kay ilabay. Pag una yung gabi sa among bahay, si Iris mabangga mas bumbong. Kay naanan pa siya igawas niya sa kwarto, dito siya glakaw, kay ngun dako pa kay ang lugar, igawas sa among kwarto, bumbong naman sa among sala. Di ba bangga siya sa mabangga intaw siya sa bumbong. Kaya mo siya maanad, nga limitado kayo ang space sa among bahay. So pagkaugma, nag-black and blue naman na sa Iris. Ito kayo siya bunog ba sa bukton ba? Yung mauwang mas Iris nga, tungod ni gamay kay Vice Leo. Mauto nagkabangga mi. So among ipasagil ni Iris sa inigbuyag sa iyang mga amiga nga, Ars, nganong nag-black and blue man ka Ars? Ang amo na lang ito ba, rough sex? Sumautosin, ang among kasinatian sa labing una na kong pangutang sa akong kinabuhi. Of course, nakautang kong lain pag tukod na namo aning bahay diri sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, pero wa na ko mahadlok na mangutang kay mahimo ra dayong data-datahan sa pagbayad. In fact, sa di pa kapautangon, tan-awon day imong capacity to pay og musugyot pa sila o mga packages unsay labing maayo nga musakto sa imong muswak sa imong suhulan, sa imong income, sa imong plano sa kinabuhi. So, ang akong nakatuunan sa akong experience, sa akong pagtukod bay, mao nga unconsciously kaming tanang managsuon. Doon na gani mikita magtukod jud mi ubay. Unconscious na nga decision in the sense na mong nakita na mo sa among papa na magbalimbalhin to siya og trabaho, lain lami ubay. Tanawa ra gud unsa kadaghan ang among napuy-an. Kapuyo ko og Palumpon, dito mo ka na tao sa Palumpon Leyte. Ako papa taga Talisay, kumawan taga Palumpon. Kapuyo ko og Tabango, Leyte. Nakapuyo mi og Tacloban sa Leyte. Kapuyo mi og Ormoc sa Leyte. Yagi kag Leyte, lupad mi sa Maramag sa Bukidnon. Gikag Maramag, tulo ka tuig mi dito, balhin na sa puyo sa Mandog, sa Davao City. Gikas Mandog, balik mi Tabango, Leyte. Gikas Tabango, puyo mi og San Isidro sa Talisay. So motor diha mi ni puyo sa bay ni Joe Pamping, Panfilo Lastimosa, dool sa Santo Niño Village. Una silingan mi ni Vice Mayor Alan Bukaw diha sa Santo Niño Village. Unya gikan dito sa dihang gibaligya na ang bayan ni Joe Pamping, libre man ang puyo dito, gibaligya naman. So dibalhin mi sa Vergara at bangra sa among gipuy-an dito sa San Isidro sa Vergara Village. Motong nasilingan na sad mi ni Kanhi Mayor Delia Chu sa Vergara Village. Gikan dito sa Vergara, nakapuyo mi og Sagbayan, kay dito naman sad ang akong papa sa Sagbayan sa Bohol, hangtod nga na-eskwela na ko og college diri na mi sa Cebu City. Ang among unang boarding house, kanang boarding house sa mga Orais, Esquina gyud Lakandula o Sipadilla. Igawas gyud nimo sa Mercados Tabuan kanang bay diha sa Esquina nga duha ka andana, mao na among boarding house. Diha mi kaming upat ka magsuon. Diha mi si Boy Lastimosa, si Agripino Lastimosa Jr., mo among leader diha, siya may kamagwangan. O niya si Cecil Lastimosa, nakapuyo na mo silang duha, nag-teach. Magtutudlo sila sa San Nicolas, St. Nicholas Academy. Wato'y parintihay kay ang tagduma sa St. Nicholas Academy amo mang iyaan nga madre, si Mother Betty Aquino. So, gipatudlo sila dito
Unya ako, nag-eskwela ko sa University of San Jose Recoletos, first year ko sa Polsai, matong akong scholarship sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated. Nga si Bimbot, murag, diha ba to sa San Nicolas, nagkipa-eskwela, kuyog ra ng boy og ni Cecil. Unya, so wa mi bay. Sa kinatibuk-an sa among pamilya, wa mi bay. So motong, pagkatrabaho na ni Boy, tuko din siya bay. Ang unang bay ni Boy na sa Barangay Paho, hantod karon na pa, Barangay Paho sa Lapu-Lapu City. Pagkaminyo ni Cecil, tukod sa din siya bay dito sa Tacloban, napildi in town si Yolanda. Ang bay ni Cecil dito sa Tacloban, maunang niya sila karon puyo din sa Cebu City. Si Bimbot Sab, pagka-trabaho na ni Bimbot, tukod sa siya bay diya sa Barangay Basak, sa Lapu-Lapu City. Ang ikalima na mong igsuon na si Benji, lahi na sabto nga sugilanon. Nga nuwa na siya makuyog namo sa pagtiwas na namong eskwela sa pagsugod na nila og pagpantrabaho. Ato nang ireserba og lain na sab nga edisyon ining atong programa. So, di ka ka-realize, dako kay influensya ang imong kinabuhi uban sa imong mga ginikanan sa imong desisyon sa kinabuhi. Consciously or unconsciously. Pero ako na-realize, katamis sa imong pamati kung doon na kay imong kaugaling mong Pinoyanan. Inigbundak sa kusog nga uwan, doon ay atok na utabon sa imong hubon-hubon o sa imong dili ka mabasa. Inighuros sa kusog kayong unos o tinuod nga bagyo. Kibaw ka nga, doon na kay bahay nga kataguan, doon na kay bahay nga kadangpan, dili mabasa ang imong kabtangan, di mo mga sakit, dili mo nyumunyahon sa grabing katugnaw o sa grabing kabasa. O para na ako, ang pagtukod o Pinoyanan mao'y bunga sa atong tanang hinaguan nga ang usas labing bililhon nga kabtangan nga atong maangkon mao ang atong Pinoyanan. Ug lipay kay isip na among na-share ang among Pinoyanan Dr. Iris Kuyog nimo diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Ug mao kadto ang atong sugilanon nga unang utang. Ug mao to ang among panahon dayong kilom-kilom.